Dry. Dry. Ay. Oh, pa, dalang pa kayo. Nahugas pa ako kadali pa. Oh. Si mama wala. Ha? Wala si mama, nilakaw. Nakaw na po. Napakakit, huwag ko sa dapat hugasan pa. Hindi na kayo. Mukhaon ko. Ang kadali lang pa. Nananghi to sa imong mama lakaw. Wala lagi. Oo, kabalo pa ako. Asa pa to si mama mulakaw. Sana siya nga. Katakulit na ko diri gikag trabaho. Wala siya. Oo, kabalo pa. Pasingutan mo pa. Huwag mo nga yung isuot ng jacket ko. Isingot kay ka. Nakamagkaon na ka pa. Iwasa ka na ko tubig ha, kadali lang. Hindi na tayo ng trabaho ko. Ayun, sa tubig pa, oh. Sabi mo, kasingot ko. Hindi na yung jacket, eh. Salamat na. Wala sa mga, huwag mo ito na nangit kung sa kuha kong asa pa ingon. Pero adlaw-adlaw naman siya nagalakaw. Opo, kabaluan na pa, basi nangita siya trabaho. Asa ba? Asa may sabot niya ito, ha? Kay kabalo ka ni mama, init kay kulo ka nung na sa imo, ha? Wala, ako ramang ipasagdahan siya. Nga, kuwan. Sabi na ako na permente dito. Kada uli na ako, wala di ay. Alma! Kaya pa lagi ka naabot? Hindi ka gikan. Ito, ganana ka. Hindi ka gikan. Eh, si pangutana kung asa ko gikan. Biskarte ko para makakwarta. Party. Inaday igo nga ako ang ihatag sa buka. Ano na kayo mong gihatag sa ako agabi eh? Kulang raman sa amo ang duha sa imong anak. Kulang. Sige lang Alma, ay kabalang ka kay at malakaw ko rin kay na ipapanday ni palinderting. Aron nga. Nato ikahatag si mo ha. Ay malakaw sa ako. Alma! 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 Oh, Mayo Victor, ganana ka. Oh, na ako iya, kuan nakakuan ko sa kuan trabaho ng pesundo. Kita gaan dayon ko ni paliberting. Maura ni? 120? Victor, mao ni akong giingon sa imo ha. Kulang kaayo ang imong kita. Sa amo ang duha sa imong anak. Kamu man duha? Paski na! Kay kung naasay pangayoon din, na ako mahatag. Victor, ingnon talang kailaan ha. Mo abroad ko. Mulakaw na lang ko, ako na lang ang manarbaho. Unsa? Pinainag ko sa ko ang direct abroad. Mabig ka? Oh, Ma. Ma.
Gusto mo to kung nadunggan mga abroad ka, ma. Ay ko biyain, ma. Ay, may biyain ni Papa, ma. Na, ma-approve ko. Kay para makahatag ko sa imong gusto. Ma, bahala din yun na mahatag ko sa gusto na ko, ma. Ako nakasabot ko, ma. Ang ako alang mga dita magkalagyo, ma. Maluwi ka sa mga ni Papa, ma. Duray. Ma, ay ko biyain, ma. Desisyon na nako ni. Maunang yun akong desisyon. Mamalakaw gyud ko diri sa balay. Ma, ayun lang yun abroad, ma. Kay, Hindi pwede. Kay kulang ang kita sa imong papa. ma, Gamay ra tayo ang kita sa imong papa. hindi ko Kulang gusto, ka isa ma. pang duha. Magkalagyutan yun, ma. Hindi ko gusto mag-abroad lagi ka, ma. Pasaylo ako. Ma, ayoko na, ma. Saylo ako na kay buo na yun akong desisyon nga mulakaw ko diri sa balay. Pa? Pa? Saan sa man ka? Pa? Naparintan ka na ko, pa. Nakaginahuna-huna. Luya kay ka kanunay. Pa? Si kabala ka ni mama, pa. Kasi wala lang siya kahigayon sa tuwa pa nga magpadala og sulat. Makabalita sa tuwa kung kumusta na taduha diri. Dahil kapila na katungin pa. Hindi mo kaya. Pa. Sige pa. Kaya magpadala kong sulat ni mama og usap. Basig makakuha na po siya sa tuwa, makabalos o magpadala og sulat sa tuwa duha diri ka. Pa. Usap pa. Ako ni manarbaho pa. Sugod ugma puhon pa. Ako na yung mo trabaho. Dili na ka sa balay. Ako na yung matiman sa mga pa. Kaya na ako manarbaho pa. Kay mo dawat og trabaho sa kuha. Kapag na ako. Okay. Nang-apply ko pa. Kanya, pasod doon ako ugma puhon. Salamat kayo. Gusto na ako siya istorya sa imong kaniha. Oo naman. Ha? Paminaw na ko nga, wala man ka sa imuhang mood. Mo nang karon ko na kay kayon pa. Ang sarang yan na. Mo gani no. Mo trabaho na ko, sugod ugma puhon. Dini na ka sa balay. Ako nimo atiman sa imuha, ako nimo ngitag trabaho. Ha? Sige. Okay. Sinain na si Kapoy pa. Na ako diri ah. Lawyan akong Di lawas. ka na ako pasagdan. Di ka na ako giyaan. Usa pa. Love ka na ako pa. Unta magunaw na si mama sa tuang duha. Basta nga to alam pa. Iabot na to sa kinuo nga. Okay lang si mama dito. Sa intong panrabaho dito sa abroad. Ampo lang na to. Ayun yung panglawas nito. Sige pa. Sinain na kabuol pa. Nana ko dili. Nana ko dili sa inyo. Andong kasiyahan. Nakatuwigan. Takot na. Pa! Pa! Ako ibalita sa inyo pa. Ano sa man? Pa! Na-promote ko sa akong trabaho pa. Na-promote ka? Pa! Salamat. Matuman na dito pa akong ipangandi para sa inyo pa. Kaisa na dito kong makatabang sa inyo ito dantod pa. Unya pa. Nantawa ka na pa. Ang gihatag sa Ginoo sa ato pa. Atong balay, nausab na pud pa. Atong panggianan, makatulog na tagtanong pa. Unta pa nga, na si mama. Para malipay ko to siya sa akong kapot karon pa. Sa itong sitwasyon kang duha pa. Lagi, ang mama, wala may una-una. Wala nakatuwigan. Salamat ka sa Ginoo pa. Kaya akong pag-amo pa. Gihat ang Diyod niya. Huwag Diyod niya gipasagdan. Salamat kita ay. Matuman na Diyod akong gusto nga akong pangandi para sa inyo ha pa. Salamat lang. Na. Kadali lang.
Victor. Alam mo, Victor. alam mo, yan yung katuod mo dito sa mong hip po yan. Okay, na nagsulti sa amo ang ana mo diri nagpuyo. Hindi ka nakatuigan ko. Wala rin ka naka... Kuhan din pita sa mga. Ngay Hinimdum. pasaylo ang tao mo Victor. Pasaylo? Ano naman? Pasaylo ako kay nakasala ko di mo. Nasala ko ninyo. Pasaylo ang tao ko ninyo. Pa? Oo, Kinsa na pa? nasa alam ma. Si Mama? Oo. Ay, anak. Ma? Anak! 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 Ma? Ma? Nandito na pa makinapakita sa mo, Ama. Anak, pasaylo ako, anak! 10 years ka, wala nang paramdam sa mo. Unya, nagapadala kong sulat sa imo, Ama. Unya, wala ipalos mo, minadawat sulat. Gikan sa imo, Anak, pasaylo ako, anak. Yan yung pinakatuigan. Pasaylo ako, anak. Ma, naman ka pa sa ilo, Ma. Nalipay gani kung makay na anak ka, Ma. Nakauli na, magkauban na ta. Nakasala ko sa inyo, ang duwa ni Papa ni mo. Ang sama sa langin mo, Ma. Ma, Akong isulti ang tanong sa inyo, ha? nalipay kung makay na anak ka, Ma. Isa pa, kay, na-promote ako sa trabaho. Nga, Ma, nakita niyo ang balay. Nagkaalam na kausap, Ma. Salamat po, tinauli siya. Pinakatuigan. Ma, kinsa na bata, Ma. Iwag suon. Akong anak. Ma? Ano makaisuon mo, Ma? Wala ka anak, Ma, ka, Ma. Iba nag-abroad ka? Wala Pinakatuigan. bang kita ang anak. Unsa? Alam mo? Wala ko naka-abroad. Ma? Pasabtan po, Ma. Pasabtan niyo ni Papa. Makain ka mo ka ng abroad. Nibiya ka sa mukay. Mo abroad ka? Ma, Nak, niya ka nun. nak na nag-abroad ko. Sa nagwisig mo kung natuwa ka sa ito. Tuo pa man kung mga gidawdaog ka kasi mo amo dito. 18 years ka, wala paramdam sa mo, Ama. Mga sulat na mo. Wala kay gikabalos. Wa may nadawat sulat gikin sa imo, ha? Kay, Lulit pa sa... Udo ko lang. nanagay kay laing pamilya, Ma. Unya karon. Unsa man may kiuli nimo din sa mua? Ipamukha nimo sa kuang anak-anak sa lain. Naiyan. Ma, Istorya mo ka. pili ka niya akong gipangantoy para sa to, Ama. Kaning kamot ko. Ako, Ama, pag ulit nimo diri. Inani na to kahintang. Okay na. Unya karon. Salamat ko sa inyong anak. Mga anak ka. Anak. Mao ba ka kabalo, Ma? Pumut. Sa paglakaw mo diri. Grabe kami na agianduhan ni Papa. Nag-antos ni Ma. Ha? Mo nang Ma na nagkamot pag-ayo. Kay para ni sa inyo, ha? Unya karon. Muuli na kadirig na nakagibit-bit nga anak. Pinakatuigan. Nagpapalipay tayo ka dito at maayo, Ma. Pasaylo ako na. Pasaylo. Unya karon. Uli na kadirig mga ipasaylo. Pawawa ka na sa mo, Ama. Una-una ako sa inyo, mama. Unya. Huwag kayo mo man mo patapa, Ma. Sino ka nang gusto na? Sino anak ko duray? Ma, di madali ang madawat yung pasaylo, Ma. Pero si Papa ang magbuot, Ma. Ako, nalipay ko kay na anak ka. Sino ako dito? Saan na yan anak? Sa ito na lang tuloy mo kong inahante. Kung saan mo nila ay dako na yung yung anak. Ito pa nga, unsa pa man nato na. Eh, kung nang igsuon. Wala ko ko'y mahimo pa. Dawato na nato na.
Inalipay ko po kung napakita na siya sa tuwa. Miskin saon pa, siya mangyapon akong inahan. Sila anak, kaya ako niya kung dawa ko ni. Imo mangyapon ni igsuon. Maraayo, Victor. Salamat kayo. Salamat kayo. Mimihimo. Mimihimo.